Nobina o 40 Dies. Ang pulong nobina mao ang feminine sa pulong Latin nga novinus, nga gikan usab sa Latin nga pulong novim, nga gihubad ngadto sa kinatsila og 9, nagkalugan og siyam. Ang novina mao ang panahon nga gigahin aron sa pagsimba sa Dios, pagdebusyon, pagampo ug paghalad ngadto sa Dios sulod sa 9 kadlaw. Sa novena anadiha ang atong pagpadayag sa atong gugma sa Dios, kay mao man kini ang iyang kasuguan kanato. Mateo kapitulo 22 bersikulo 27. Si Jesus mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, o sa tibok mong hunahuna. Busa diha sa pagnobina, mao kini ang atong pagpadayag sa atong gugma sa Dios, kay mao kini ang iyang kasuguan kanato. Sa ato pa sa pagkadungog nato og novena, ang mosampot sa atong hunahuna mao ang pag-ampo, og kining pag-ampo usa kini kapagdaig pagsimba og pag-alagad sa atong Ginoo. Juan kapitulo 12 bersikulo 26. Ang buot nga mag-alagad kanako kinahanglan nga mosunod kanako, aron kung hain ako ato usab ang akong sulugoon. Ang ako amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. O kining pagnobina o kining atong practice nga 40 Dies, ana ba kini sa balaang kasulatan? Anaa mga kaigsunan. Nasayad kita nga ang atong Ginoo namatay o gilubong o human sa ikatulog kaadlaw siya nabanhaw. O sa iyang pagabanhaw siya nagpakita, nakig-istorya ngadto sa iyang mga tinun-an sa wala pa siya mukayab ngadto sa kalangitan. O ang kadagayon ini sulod sa 40 kaadlaw. Sa ato pa, gikan sa kamatayon sa atong Ginoo hangtod sa ika-40 kaadlaw nga mao iyang pagkayab ngadto sa langit, ang atong Ginoo nagapakita og nakig-istorya ngadto sa mga tinun-an. O mausab kini ang atong basihanan sa atong practice nga 40 Dies. Atong basahon ang buhat kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod 11. Minahal kong Teofilo, sa una kong sulat gisgutan ko ang tanang butang nga gibuhat og itudlo ni Jesus, sukad sa pagsugod niya sa iyang buluhaton, hangtod sa adlaw nga gibayaw siya ngadto sa langit. Sa wala pa siya bayawa, gipahimangnuan niya pinaagi sa Espiritu Santo ang mga tao nga iyang gipili nga mga apostolis. Sulod sa 40 kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita sa kanila sa makadaghan sa mga pamaagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya og nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Og samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw una kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatan ninyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan. Sumala sa gisulti ko kaninyo. Kay si Juan namunyag pinaagi sa tubig. Apan pipila na lamang kaadlaw gikan karon, bunyagan ko kamo pinaagi sa Espiritu Santo. Sa pagkatigom nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, tukor mo ba pag-usab nining panahuna ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gilatid ng daan sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus akin mahitabo. Apan kumukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Hudiya og Samaria, og sa tibok kalibutan. Human niya isulti kini, gibayaw siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya, og siya wala na makita, kay gisalipdan man siya sa panganod. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit o mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi o nagsigig hangad sa langit? Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit, mubalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Sa atong gibasa makigsunan, ano na gisulti dinhi? Sulod sa 40 kaadlaw, human siya mamatay, nagpakita siya kanila sa makadaghan,
sa mga pamaagi nga nagmatuod nga buhi gayud siya. Atong nasaran nga sulod sa 40 ka adlaw gikan siyang kamatayon ang atong Ginoo nagpakita nakig-istorya og pag-abot sa 40 ka adlaw siya mikayab ngadto sa kalangitan og mao kini ang atong basihanan sa atong practice nga 40 dias. Og human sa pagbayaw ni Kristo ang mga tinun-an mibalik sa Jerusalem og misaka sa itaas sa lawak nga ilang abutanan. Nagtigom sila aron mag-ampo kanunay. Buhat Kapitulo 1 versikulo 13 hangtod 14. Misulod sila sa Jerusalem og misaka sa lawak sa taas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolome, si Mateo, si Santiago ang anak ni Alfeo, si Simon nga patriota og si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigom aron mag-ampo kanunay uban sa mga babae og ni Maria nga inahan ni Jesus og sa maigsoong lalaki ni Jesus. Busa atong nasayran nga human sa pagbayaw ni Kristo ang mga tinun-an mibalik sa Jerusalem og misaka sa itaas sa lawak nga ilang abutanan. Nagtigom sila aron mag-ampo kanunay. Kining ilang pag-ampo kanunay nahulog sa 9 ka adlaw hangtod sa adlawng Pentecostes. Din ilang nadawat ang gasa sa Espiritu Santo. Ang pulong Pentecostes nagigikan sa pulong Grigo nga Pentecostes nga nagkahulugan og ikalim-an ka adlaw. Din pag-abot sa 50 ka adlaw mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo. Buhat Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod 4. Sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit og saklit may dahunog gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin og milkop kini sa tibok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila nga kalayo nga nanugdon diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misulti sa naglainlaing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu. Unsay giingon dinhi sa atong gibasa sa pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Mga kaigsunan, gikan sa 40 ka adlaw nga mao ang pagsaka sa langit ni Kristo ngadto sa ika-50 ka adlaw nga mao ang Pentecostes. Ana ay 9 ka adlaw din ang mga tinun-an ni Jesus sa kanunay misulod sa lawak aron mag-ampo. O kining siyam ka adlaw nga pag-ampo mao kini ang pagnovena o 9 o siyam. Sato pa di ay ang pagnobina anaa sa Biblia o gani gibansay sa mga apostolis o mga tinun-an ni Jesus. O ang pagbansay pod nga 40 dias anaa po di ay sa balaang kasulatan.